Hello, what's up mga kapordoy? Ngayong adlaw nga Sabado ka na itong tanan mga kapordoy. Adlaw karon sa mga sa ulo karon natong mga kaigsuonan mga kapordoy sa Idil Adha. O adlaw nga Sabado o daghan nga itong mga kahigalaan. Ang karon sa tagsa-tagsa naglingaw-lingaw mga kapordoy sa mga beach, magbanding-banding. Keep safe always inyo mga kapordoy, amping na tanan. God bless asul. Pabili lang tang pagmalipayon mga kapordoy, uban sa itong tagsa ka pamilya mga kapordoy. O nakakaroon na akong ikauban si bata, si Pobreng Hilas mga kapordoy. Ako ipakita ko na mga kapordoy, naging daigda siya kapordoy. Ang nasa ubos niya si Jaco mga kapordoy. Kami karon kapordoy, naara kami karon sa mong bayan kapordoy. Ikan mi sa anak ko kapordoy. Dito mi sa Upon Merkado mga kapordoy. Apay pagabot sa inyong alagad si Batang Pordoy. Kanang vlog mga kapordoy. O please subscribe my YouTube channel mga kapordoy, Batang Pordoy. Akong sulting mga kapordoy bisan sa atong kapordoy nga padayon nagyapon ta magmalipayon mga kapordoy, padayon sa pagabuhi ano nga mga kapordoy, humble lang og sanon og bangay ta magpasalamat sa mga kapordoy sa atong mga small and dagko nga mga grasya nga gihatag mga kapordoy. Og mga kapordoy, kay balo ko mga kapordoy nga nakamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya karon nagbanding-banding, naglingaw-lingaw, sabi na karon holiday, i-deklarar karon nga regular nga holiday mga kapordoy ang Idil Adha kay nagsaulog nga atong mga kaigsuonang mga Muslim. Di pa isa itong mga kapordoy nga walay duty, okay duty napay bayad mga kapordoy, di ba mga kapordoy? Enjoy lang o gamping na tanan mga kapordoy. O salamat kay mga kapordoy sa inyong pagtanaw sa akong video. O sa uban pa na akong mga video mga kapordoy, invite mo nga please lang subscribe my YouTube channel. Ang inyong pag-subscribe mga kapordoy, dako kayong salamat, dako kayong kalipay kanako. Labi na kini si Batang Pordoy nga mo pagsugod vlog. Di pa kayo master mga kapordoy, beginner pa siya kapordoy. O hangtod sa sunod na akong video mga kapordoy, amping keep safe always mga kapordoy. God bless. Hello guys, nagaron higda ta kano atay kuan guys, nag uhuway suda guys, kaya marag na luya guys, naligo mig dagat ganiha guys. Niya ang Batang Pordoy naghigda-higda guys, kauban si Pobreng Hilas guys, si Batang Yagit guys, na nangatog mi guys, natog mi karong hapon na guys mga kapordoy. Patay kay kuan maron guys, mayroy trabaho higda sa ta aray kuan guys, may laing manang ka huway ba. Thank you guys, si Batang Pordoy nagbabalik. Hello, what's up mga kapordoy? Ngayong adlaw nga Sabado ka na itong tanan mga kapordoy. Adlaw karon sa nakakasaulo karon natong mga kaigsuonan mga kapordoy sa Idil Adha. O adlaw nga Sabado o daghan nga itong mga kahigalaan. Karon sa tagsa-tagsa naglingaw-lingaw mga kapordoy sa mga beach, magbanding-banding. Keep safe always inyo mga kapordoy, amping na tanan. God bless asul. Pabili lang tang pagmalipayon mga kapordoy, uban sa itong tagsa ka pamilya mga kapordoy.
O nakaroon na akong ikauban si Pobreng Hilas mga kaburday. Ako ipakita ito lang mga kaburday. Naging daigda siya kaburday. Ang nasa ubos niya si Jaco mga kaburday. Kami karon kaburday. Naara kami karon sa mong bayan kaburday. Ikan mi sa anak ko kaburday. Dito mi sa Upon Merkado mga kaburday. Apay pag-abot sa inyong alagad si Batang Purdoy na kanang vlog mga kapurdoy. O please subscribe my YouTube channel mga kapurdoy, Batang Purdoy. Ang akong sulting mga kapurdoy nga bisan sa atong kapurdoy nga padayon nagyapon ta magmalipayon mga kapurdoy, padayon sa pagabuhi nga ano nga mga kapurdoy, humble lang og sanon no. Ug angay ta magpasalamat sa mga kapurdoy sa atong mga small and dagko nga mga grasya nga gihatag mga kapurdoy. Og mga kapurdoy, kay balo ko mga kapurdoy nga nakamo sa inyong tagsa-tagsa ka mga pamilya karon nagbanding-banding, naglingaw-lingaw, labi na karon holiday. I-deklarar karon nga regular nga holiday mga kapurdoy ang idilada kay nagsaulog nga atong mga kaigsoon mga Muslim. Di pa isa ito mga kapurdoy nga walay duty. Kapay duty, napay bayad mga kapurdoy, di ba mga kapurdoy? Enjoy lang o gamping na tanan mga kapurdoy. O salamat kay mga kapurdoy sa inyong pagtanaw sa akong video. O sa uban pa na akong mga video mga kapurdoy, invite mo nga please lang subscribe my YouTube channel. Ang inyong pag-subscribe mga kapurdoy, dako kayong salamat, dako kayong kalipay kanako. Labi na kini si Batang Purdoy nga mo pagsugod vlog. Di pa kayo master mga kapurdoy. Beginner pa siya kapurdoy. O hangtod sa sunod na akong video mga kapurdoy, amping keep safe always mga kapurdoy. God bless.